back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Husto kagid kaayo gaw. Ug tingali kita mo'y mahimong usa sa mga instrumento sa Ginoo Instrumento. para matilawan ni Adawiya ang tinuod nga kalipay. Magatabangi ko gaw aron sa pagsalbar niya. Hello, Harvey. Haay naman ka, nga wa naman kita magkita. Nga niya nag-uban na hinong tasod sa usalang kabay, wa naman yan ta magkakita. Hay naman ka mag-ulian. Unsa? Unsa mo pauli sad ka diri? Nganon di man ko mahibaw ha? O nganon dili man ko makakita nimo ini kabuntag? Hoy, ayaw gyud kog labara. Ayaw kog himo ang buang aron lang kumutuan ng imong gisulti. Unsa? Ayaw ko hatagig problema, oy. Kay dili ka nako idiligar sa imong amahan nga ako sang uyuan. Mao ang ako lang tulubago, no? Gisali ka ni Uncle diri nako tungod kay naa ni ang pagtuo nga uban ka nako, luwas ka ug motarong ka sa imong pag-eskwela. Mong ayaw gyud kog tinuntuhi ha. Pagklaro kung gusto ka pa bang muista diri sa bay o dili na. Maglain kag imo kaysa pagsulti ko naman sa imong amahan. Nakasabot ka? Punyeta. Good morning, Adawiya. Bibalikid ko og uban ako karon ang akong igagaw nga si Glenn. Gaw. Nagtalikod naman siya, gaw. Nga, kanabang, nagyaka ng foam nga. Gibanig sa saw. Iyon gyapon siya niya na sa una naman pala kita. Sagdi lang. Gustong tanan ko makita niyang naong, gaw. Ayaw lang pag-apura. Adawiya, doon na may gida nga pagkaon para nimo. Oh, niyami gida. Kasi mga prutas, Ano'y protas? gatas, o uban pa mga imnonon nga luwas imnon o makaayo gid sa lawas. Kasi mga vitamins. Vitamins na sa. Imo ning tanan ha? Gusto na ko nga maulian ka ng lawas nimo. Salamat. Nagkakaon ka na? O, Unsa may imong gikaon sa pamahaw karon? tinughong. Ha? Tinughong. Kana lang? Nga naman. Wa may lain. Unsa may lain akong kanon. Wala man ang akong inahan. May tagbuhi pang akong abahan kay kugihan man to mangitag laming pagkaon. Nasuko ka si mong inahan? Wa ra oy. Wa man. Kani adto sa sigihan gyud ko diag sol-sol nga di gyud mo padayon og eskwela kay magminyo na lang. Uy! Oh. Buya, no? Maayo kay wa ka magdumot ni mama nimo. Wa oy. Kay bisag unsaon, ako man gyud siyang inahan. Angay gyud akong tahoron ug mahalon. Very good. Daghan man silang mitambag nako. Nga di gid ko nang masuko sa akong mama. Kay bisan gani ko nag sa kangilad sa inahan, magpabilin gyud nga angay tahoron. Tinuod gyud na. Kay kung dili pa tungod sa tong inahan, dili man ta magkakita sa kanindot sa kalibutan. Sakto ka, gaw. Sakto ka. Kita oy. Ang Ginoo mo ginagbuhat nato. Oh, Oh. uy. La, supo naon ka, gaw. Ingon gina siya niya na. Utok ka ng bata. Imo ra na masabtan sa duga na to ka ng Anak, nihilat na sad ka. Hilom na ha. Hilom na kay niya naman si mama. No, Dali, go. dali. Dali, makatulgon ka ni mama ha. Para daling mo dako. Unya makakuyog ni mama nga mangitag trabaho para makakaon. Kalumi sa katawa sa kong anak, uy. Sige na, katog na ha. Hanta ka ha. Gano'y mo bang kong gibiyaan ang nagginangilan si mama ni Munak. Adawiya. Hala,
Unsa ka? Kining si Glenn Adawiya, akong igagaw. Kagwapo ni mo, oy. Pero mas gwapo yung ka, Sir Del. Uy. Ganahan ko ni Sir Del. Ganahan gyud ko ni Sir Del kay gwapo na. Buotan pa. Ikaw, kinsa sa imongan? Glenn, ma'am. Glenn. Ma'am? Ma'am? Oh. Ay, pang ma'am na po. Uy, hindi mo kumais na good. Oo. Gusto sadda kong mahimong maestra, pero sa man ana, nga di man ko makapadayon og eskwela. Grade 6 ra gani ko, naputol pag yun. Di na gyud ko makapadayog eskwela. Makapadayon ka, Adawiya. Ha? Unsaon man? Wa naman sa papa. Akong mama, wala yung trabaho kung dili maguna. Kinsa may mo gasto na ako. Ang Ginoo. Ayaw lang papakawa sa paglaom kay ang Ginoo, andam kanunay nga mutabang nimo, Adawiya. Tinood ang gisulti ni Sir Del, Adawiya. Kana, tawag ako sa kungan. Ay, pang ma'am na ako kay di wag ko maestra. O niya, kita biya ka o. Di biya pinangko akong buhok pareha sa maestra na ko sa grade 6. Niya, wapag yung ko'y antihus. Kining, pwede kong mangutana, Adawiya? Muta na lang. Bisag imo pandaghanon. Wapito na yung bayad. Abi nimo no, mas angayan ka nga mag-lawyer. Oh, di ko. Oh, nganong di man ka? Ingon man si ma'am, lawyers are liars. Ha? Uy. Imong ipasangilan, imong ma'am? Wa, uy! Tinuod mag yung maingon si Ana. Na, bisulti ko ko tinuod ha, kay di man ko liar. Mangutana sa ko, pwede ba? Kapilam kay Enok, uy, sigim kag balik-balik na imong linya. Ah, Nga no, nalagid mo dito sa pangutana. okay. Mauni, kining... Amon sa, sige lang ka pa sa kalye. Dito na kanta. Hala ka diha. Ah, Ayay. Ngano bang naputol man imong pag-eskwela? Sa grade 6? Nganong walam ka mohuwat nga kaning makagraduate ka ba? Ako'y sadan, ha? Ako'y din ay sa. Agoy. Ako bagoy mama? Hala ka gaw. Dili. Ikaw ang anak nga nag-eskwela. Kanya nganong wa man ka makatiwa sa elementarya? Unsaon nga ang may laki na kong inahan, iya magi kong gipaundang aron magpa-rape lang. Okay, sorry. Sorry sa kong pangutana ha, Adawiya. Sorry. Yun. Ngan mo suliman. Sa pagod din ng mautana. Ang nakasa mong akong inahan. Kaya gisigihan di ko niya pugos nga magmidyo na lang. Kining may pag hindi na lang ta magisigot ana. Masuko na lang hinuong kasi mong mama. Wa na uwi. Kani adto raman. Karon wa naman. Kani adto karon lahi raman, di ba? Oo. Ay. Gwapo sad lagi ka sa. Ah? Wa tingali ka karas-karas siya buhat sa imong amahan, no? Hala, naimuot ka, Sir Dil? Misabot ka kagwapo kay may katawa ka. Uy. Yay. Inom sa gatas, Adawiya. Mo inom ka? May pa. Nakaini tubig kay kutawan ta ka. Kining ko sa man, magtak-ang kog ini tubig kay... Ayaw. Ko kita. Mabuling pa noon ka. Kaluoy sa nimo nga mo'y mag-init og tubig, uy. Gwapo Di ka, no? man ka ulipon. Gwapo ra kay karon himong ulipon. Angayan kang himong hari, unya ako ang reyna. Taran! Ay. Tana mo paso na tapadungan ng banggira. Na den termos, puno sa ini tubig. Gisudlan man na ni mama. Mayo noon kay giatiman ka. Namawi mas yang kamaldita ka ni adto. Sige na gaw. Kutawin na gatas si Adawiya. Gaw, Ikaw, kontento ka sa imong eksperyensya karon o ba ni Adawiya? lingaw ko gaw eh. May pagkasipat sa, di ba?
Mao gyud. Maliog lagi kag dili ka abtik nga musabot sa isulti niya. Ang nayan siya, nga mahimong professional. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!